Hello guys, for today's video, ang magluto tag ananag. Uso naman kayong ananag ro guys, daghan na kayong anagon sa baol. Ay matik mag-anag ta, init ra ba kayong panahon? Dali ra kayo ning maluto ning atong ananag ron. Ato dayon ning balihon guys, kay lisod na kayong mapagod ning atong ananag, pait ra ba na kayo? Awa guys, ato nang hinahinayag ug bali. Lamay jud kay ning ananag guys, sukad akong pagkabata mo na jud akong paborito. Lisod lang ning anana guys kay inig magabi sigurado magpabuto jud ka bisag wala pa New Year. Luto na guys. Atong kuan. Atong inanag. Lami kaya? Oh. Ano sabi mo? Sabi. Aning kamot og paypay ning akong anak. Ito na guys, anana guys. Tilawan guys. Sikat guys, pibili sa guys. Ananag.